Okay, maing budto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, adlaw karon nga Martes, pizza 13 na kini sa bulan sa Enero. Abino daghang kaayong tao diri sa sibulan mahigala kay pizza 13 baya, no? Ang nagdebosyon usab kang Senior San Antonio de Padua. Nahala, no? Kumusta na di ang ako ang mga kanhi parokyano? Kaya na-assign ako sa unang mahigala sibulan kami ni Father Boy Gomez. Ayan, no? Daghan siyang mga kaila din ha. Daghan siyang mga kaila din sa sibulan, no? Ana. Hala, no? May munto na kanatong tanan na hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Abi no arita mahigala sa ato nga kining CBCP News. CBCP News, Bishop Rufino Siscon, nagkanayo, no? Embrace humility and accountability and warned against clinging to power despite public suffering. Mao kini ang panawagan ni Bishop Rufino Siscon Jr., no? Kining obispo sa kining ang usa ka obispo, no, sa Balanga, Bataan, no? Na nakamisa man siya dito sa kinibitang dito sa Quirino Grandstand, no, before the translation siya may nakamisa dito, usa sa nakamisa. So na nga matud pa niya iya pong gitaw nga gihangyo ang mga opisyal sa atong nasod nga embrace humility and accountability, and he also warned against clinging to power despite public suffering. Ano kanang inana gyud mahigala, no? Importante kay na the Vatican, Pope at Consistory, it's not the church that attracts but Christ, no? Muna gitudlo ni Pope Leo, no? Kadili gid ay ang simbahan maoy maka-attract sa tao kung dili mismo si Kristo, no? Kay usahay gud mura ba o ang murag ato bitaw pod nga ang kuno na nga kita gyud mismo mo nakapa-attract og mga tao, dili ba yan? Si Kristo gyud mismo. Ayan, no? Nala, no? Mangunto na kanatong tanan ng hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Abay, no? Ari na ta manghigala sa ato nga Saint of the Day, January 13. Abay, no? Ang atong Saint of the Day karon January 13, mao mismo si San Hilario, Saint Hilary. O niya, natawo siya na atong 315 o namatay na atong 368. O niya, Stone's Defender of the Divinity of Christ. O nahimo siyang Bishop of Poitiers, France, and exiled by Emperor Constantius and defended orthodoxy without fear. Yan, no? Sa ito pa, kuan po yun ay kaya ni siya. Kanang gitaw. Kini kung doon naman guy kuan bitaw mahigala, no? Nga tanto bitaw nga pagpuyo sa Kristyanismo, doon na naman iniingon nga si Kristo tao raw, dili Diyos. So muna gitawag ng Arianism. Muna nga si Kristo, muna sila si San Hilary of Poitiers, usag yun sa mga nanalipod ini pagtulunanan nato. Nga si Kristo, Diyos og tao nga matuod. Ayan, no? Okay, padayon ta mga higala, ari kita sa atuang pagtulunan, no? Kabahin na pud kini nato the last time ang atong pagtulunan kabahin sa tao. Karon ang pagtulunan na pud sa tao male and female. Okay, usahay baya magtan-aw kitag tao moingon ra pud kita nga lalaki gyud ano. Basta moingon gani tag tao male and female gyud na, no, babae o lalaki, no? Gani kung atong basahon sa Genesis chapter 2 verse 22, unya gikuha sa Dios mikuha ang Dios og yuta ug nagbuhat siyang tawo gikan ini. Gihuy pa niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa ug naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoo og gusok o gihulma niya kinigunon. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babae o gidala niya ang babae ngadto sa lalaki. So makaingon day kita kung
maghisgot ka ni tagtawo, ubay laki gud no. Noon niya niingon palagi nga tungod kay ang tao created by God man, sumakain kita nga ang tao maayo, no? Unya ubos sa kaubuton sa Dios. Unya ang babaye adunay dignidad nga gasa sa Dios nga iyang magbubuhat. Diha kanila na sinati nato ang katahum ug kaayo sa Dios. No? Sa laing pagtulunan nga atong makutlo mao nga ang babaye ug lalaki gihimo alang sa usag-usa. Oy pagkanindot nga gala no nga ang lalaki ug babaye gihimo alang sa usag-usa. No, we're made for each other. No? Sa Genesis chapter 2 verse 20, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Sa atong pagtuo nga gibarugan nasayra nato nga ang dignidad sa babaye ug sa lalaki managsama at tubangan sa Diyos. Sa ato pa walay kalainan. Okay, no? So male and female He created man. Sa tuwa kung miingon dahil kita og tao, man, nagpasabot dahil kini og lalaki og babaye. Dahil no? Ari sa tamang higala no sa ato ang mga ginagmay pong huluhisgot-hisgot ginagmay. Abi no natong nakalabayng adlaw, nagahapon, atong nahisgutan nga ang kuan di ay ang nag-preserve gyud sa kining mga manuscripts, no, mga original text, mga original copy sa Biblia mao di ay ang kining gitawag natong mga munghi sa ilang mga monasteryo. Kunya ila kining gihimuan og mga duplicates ug ingon man sa pinaagi pagsulat no for centuries in their monasteries. Unya ang mga council na lang mao'y nagbahig niini into different canons or list of books. Council of Rome 382, Council of Carthage ug Council of Hippo. No? Sa ato pa ang makaingon kita nga una gid ay ang relihiyon kaysa Biblia. Kaya nga naman ang relihiyon ang kita naman mo'y nagbahig niini. Pero padayon kita sa ato nga mga buhaton. Sa ato ang kining gitawag nato sa atong pagtulod ang Katoliko, no? Ang tanan gyud nga mga relihiyon muna sila gitawag mga protestante. Tungod kay adu naman sila mga pagsupak sa Katolikong simbahan. Okay ra na siya no? Ako mahigala no sa akong mga katikisim nga gihimo. I always see to it manghigala nga dili jud kita kaayo bitaw hostile batok sa mga laing relihiyon, although nga sila medyo doon na po sila mga pamulungon batok nato, pero kini manggong kabahin sa kamatuoran ba dili magunaangay ipanghinambog, dili po naangay nga matud palagi ipasigarbo o ipaagi og singka, no? Muna ginaingon nga musingka gid doon na may ingon nga tinuod mo eksakto may lagi ng imo pero imo jud ang isingka. Ingon din sila nga to give emphasis man gud, no? Kay dili po nato butangan pod og gamay pod bitaw nga emphasis mura pog mabaliwala ra. Okay, klaro. So wala no, again sa ato ang pagkakristohanon doon nagyoy mga gitawag nato og kanang panaglahi. Managlahi man gyud ta kay expression man lagi matud palagi ang Biblia is a written tradition, no, nga nagagikan gikan mismo kang Kristo unya gisulat sa mga apostoles and then matud pa gi-preserve sa nagkalain-lain sa mga munghi and then gihimuan gibahig sa mga konseho sa Katolikong simbahan. Usa na niini mao ang Council of Rome o Council of Carthage and Council of Hippo. Ayan. Abi no, arita mahigala sa ato ang ginagmay nga mga hisgot-hisgot. Kini manggong sa mga mga kini bang mga kapistahan usahay na-assign ko sa una sa kuan ba? Kining usa ka lugar dili na ako isulti ang lugar. Kini manggong mga kapitan usahay nakabantay sila nga kung fiesta gani, no, fiesta gani dili kayo istrikto ang gobyerno kabahin Tigbakay. No, okay nga naman. Pero pag maingon ang gobyerno, maingon ba ang mga LGU officials nga, tagayan na sa chance kay pista ba yan? So muna nga usahay, ang mga kapitan,
maghimo po lang mag-ilahang fiesta. Pero kung imong tan-awon usahay, ang ilang fiesta nga gihimo dili religious. Dili religious. Kaya kini laging fiesta is a religious commemoration. Doon ang uban nga maghimo-himo ra silang fiesta nga wala gani misa. Wala gani misa. Ang purpose ra gyud mao nga magpabulang. Magpabayle. Na diri sa aton. Asyaton sa ayungon nga walay misa, wala tanan. Kaya nga naman, tungod kay si Kapitan, ang gusto ra gyud niya nga makapabayli o makapabulang. Which is, dili daghan nato na siya kuanan. Dili daghan na siya nato siya tagaan o gitawag nato uyuna na siya. No? Kinahanglan nga kung fiesta gani, doon na gina siya religious implication. Unya usahay, mahimo na lang pong religious implication, pero maglabi gyud usahay ang gitawag bitaw natong socio-cultural. Makita nato nga murag social na lamang pud hinuon ang fiesta. No, mahimong social kay labi na karon mga panahon na mahigala nga daghang kaayong mga socials nga gipangandaman ang mga LGU kay tungod lagi sa fiesta lagi. So nahangyo lang nato no sa ato ang mga local government units nga ayaw po din taon ninyo himo ang commercialize na panguan na lamang yun no kanang gitawag nato sa in English og monetary moves na lamang ng fiesta. No? So bino din nila sa takutob ha. Medyo gikapoy-kapoy na ba ako gamay kay bago pa kong naabot kay sa barangay. Nagkuan po ko na usa sa mga fiesta siguro. O fiesta ya. Doon ako yung mga fiesta nga giatinan o nga lakaw para magyod, no? Saon man nato nga mamalagi na ato ang trabaho. So agwanta kita. Okay, so din nila sa takutob ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo. Ug manalangin ka nato ang Dios ang kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.